Mga igsoon uban sa atong katuyuan ining santos nga misa, atong apilon diha sa pag-ampo ang tanang mga inahan sa ilang pagsaulog sa ilang adlaw karon, na sa kanunay ang kalinaw ug ang gugma mutubo diha kanila. Mga igsoon, naghiusa kita karon isip usa ka banay sa Dios, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagig-usa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sad kanimo. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Busa kuno sa pagbasol, muingon kita, nagakumpisala ko sa Dios nga nakagaw sa tanan, ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas sa pagkuyamon, sa una-una, sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kainanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyong mga igsuon, aron ninyo ang iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa
Mangampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay, sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi, ang gugma nga among gisaulo, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog ari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Felipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tawo pagpaminaw sa gisulti ni Felipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog. Ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostoles nga didto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang gipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, nagampo sila nga ang mga magtutuo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandong kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdahig alang sa himaya sa iyang ngalan. Isang yaw ang iyang mahimayaong katayganan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Pasimbaha ang tibuok yuta, ug paawita ug pagdayeg ngadto kanimo. Paawita ug mga pagdayeg alang sa imong ngalan. Umari kamo og tan-awa ang mga buhat sa Dios.
Dios. Samtang ipahayag ko unsang iyang gibuhat kanako. Dalaygo ng Dios nga wala magtungina kanako. Sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua pasidunggi ninyo si Kristo diha sa inyong mga kasing-kasing o himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumuog pagtahod. Bato ni ang malinis nga konsensya aron nga kun kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga sumusunod ni Kristo maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pang magantos tungod sa pagbuhat sa maayo kun kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa dili matarong, aron pagdala ngadto kanato sa Dios. Gipatay siya, ingon nga Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niyag laing manlalaban. Ang Espiritu sa kamatuuran, aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan, dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, kay naguban niya ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara. Mubalik ako. Sa dili madugay ang kalibutan, dili na makakita kanako, apan makakita kamo kanako. Ug kay ako buhi man, mabuhi usab kamo. Inigabot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa samahan ug kamo ania kanako. Ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuma niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan nahigugma kaniya ug nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo.
mga kaigsunan ko diha ni Kristo, unsa or kinsa man ang inyong gihigugma. Kinsa or unsay object sa inyong gugma. Kay pagkahinumduman nato na ang gugma, kung unsa or kinsa inyong naggihigugma, mag-define kaninyo. Ang inyong hinigugma maoy maghatag og kahulugan diha sa imong kinabuhi. Ug karong Dominguha, ang ika-unom na Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo, ang katapusang Domingo sa dili pa musaka sa langit ang Ginoo, ang atong Ginoong Hesus nagbilin kanato ug nagpahinumdom kanato sa iyang mga sugo. Siya miingon, kung kamo nahigugma kanako, tumanon ninyo ang akong mga sugo. Ug atong pagkahinumduman na ang dakong sugo sa atong Ginoo, the great commandment of Jesus Christ na iyang gibilin diha kanato, na iyang gipakita kanato diha sa katapusan nga panihapon, siya nagpahinumdom kanato. Paghigugmaay kamo sama sa gugma na akong gipakita kaninyo. Sa gugma na iyang gipakita diha kanato. Tinaw kaayo mga igsuon ang pahinumdom sa Ginoo na diha sa atong pagsunod sa Dios, dili kita mahadlok tungod kay kita silutan niya. Dili usab tungod kay nahigugma kita kaniya, dili tungod kay aduna kitay pangayuon gikan kaniya. Hinumduman nato na kita misunod sa Ginoo tungod kay nahigugma kita kaniya. Kay siya unang nahigugma kanato. Ug hinumduman nato na ang tinuod nga gugma wala nagtan-aw sa unsay ikapuli, unsay kapalit. Hinumduman nato na ang tinuod nga gugma mutugyan sa kaugalingon tungod lamang sa gugma. Usahay mga igsuon ay ara kita makainumdom sa Ginoo, no? It's a very real sa atong kinabuhi kung aduna kitay problema, aduna kitay kahinanglanon, kung ting exam na, ting board exam na, ay ara ta mga muyo. Ay ara kita magampo pag-ayo. Grabe pa atong bisita ngadto sa mga shrines. Apan kung maayo ang tanan, dali raw sa kita mahilimot. Ug ang pangutana, mao ba kanay hulagway or buhat sa gugma? Ang ato bang pagduol sa Ginoo tungod sa gugma or tungod kay aduna kitay kahinanglan, aduna kitay pangayuon? Kung kana ang imong tan-aw sa gugma, o kana ang imong tan-aw sa object sa imong gugma, ang pangutana, tinuuray ba ang imong tuyo alang kaniya o alang sa Dios? Busa mga igsuon, atong pagkahinumduman na sa matagtambong nato sa Santos nga Misa, sa atong pagtambong o pagdawat sa mga sakramento gikan sa Dios, diha sa atong pag-ampo, dili unta nato kini tan-awon o mahimo lamang na kini tungod kay obligasyon. Musimba kita kay obligado kita, kay makasala kita kung dili kita musimba every Sunday. Hinumduman nato na ato kining gibuhat, nangamuyo kita, nagaampo kita, nagasimba kita, nagayusa kita, with one purpose, as our response sa gugma sa Dios na atong nadawat. Mga igsuon,
kay sa matud pa ni San Agustin, the measure of love is to love without measure. Sa ato pa, ang tinuod nga gugma, walay nagulat na balos, walay kondisyon. Kay kung ikaw nagulat og balos, or imo pa nagulat pud ka og balusan ka sa gugma, then it's not love. Wala na, dili ka na ang gugma nagipakita sa ato ang Ginoo. Mao bitaw mga igsuon, diha sa atong pagpangalagad, ang tinuod nga kaulugan sa pagpangalagad, ang Dios adunay gugma, adunay sugo, ug gitawag kita niya diha sa pagtubag niini. Ug diha sa atong pagtubag, kung ang tubag nato walay gugma, napugos ra ka, dali ra kay kakapuyon. Dali ra kay katapulan. Kay wala may gugma. Dali ra kay ka mawad-an og kalipay. Kay dili man tinuod nga gugma. Tanawa ragod ang imo ang relasyon diha sa imong isigkatao. Kung kana bakak, kung kana dili tinuod, dali ra kay kamo surrender. In a 1 year, humana. No? Humana. Kay dili man tinuod ang gugma. Then unsaon nato pagtan-aw or paghatag og definisyon ang gugma? Tan-awon nato diha sa gibuhat ni Kristo. Diha sa krus. Inumduman nato na ang gugma dili lamang taman sa pulong. Inubanan kini sa buhat. Sa ingon ko pa, maubitaw na ang dakong larawan na atong matanaw sa tinuod nga gugma, mauman ang balaang krus na gidawat sa atong Ginoong Jesucristo. Didto gipakita ni Kristo ang hulagway sa tinuod nga gugma, kundiin andam kini mo sakripisyo, andam kini mo pasaylo, ug andam kini mo tugyan sa kaugalingon alang sa kaayuhan, dili lamang sa kaugalingon, but alang sa kaayuhan labaw sa tanan sa uban. Ang gugma ni Kristo na kay balo mo sakripisyo, mao'y nagbugkos sa pamilya, nagbugkos sa komunidad, mibugkos sa simbahan. Tanawa gani katon dili kay balo may gugma, dili kay balo mo sakripisyo, gibugkos ba niya ang iyang pamilya? Gibugkos ba niya ang iyang komunidad? Mao mga igsuon, no? Anindot kaayo sab ang atong kasaulugan karon. Hilabi na atong gipasidunggan ang mga inahan diha sa atong pamilya. Kay nganuman, kay diha man god sa gugma sa inahan, no? Atong makita, no, kasagaran, atong makita ang unang kasinatian sa kalumo, sa pagpaningkamot ug pag-antos. Diha sa gugma sa mga inahan, makita nato ug masinati nato ang pagpailob ug ang pagpanalipod. Mao na diha sa ilang gugma atong makita na ang gugma adunay pagsakripisyo. Kay bisan pa man sa panahon na wala pa kita makakaton sa pagstorya, adunay usa nga nagdala kanato. Nagpakaon kanato, nagantos alang kanato na walay kondisyon. Ug daghan pang mga paagi na ang gugma sa usa ka inahan nahimong salamin sa gugma, sa paagi sa gugma sa Dios. Busa mga igsuon, pasalamatan nato ang atong mga inahan. Ato daw silang pakpakan. Salamat ninyong mga inahan. Kay nganuman, diha sa inyong pagigugma kanamo inyong mga anak, among unang nasinati ang gugma sa Dios na mapapasayloon. Ug klaro kayo na diha sa kasaysayan sa atong kalibutan. Diha bitaw sa kasinatian sa among amahan, espirituhanong amahan si San Agustin, kinsa may nagdala niya ngadto sa kabag-uhan. Ang hilak sa gugma
sa iyang inahan ni Santa Monica. Busa mga igsuon, ato untang pagkainumduman na sa atong paghiusa karon usa kini kapag sa ulog sa gugma. Sa gugma nagiunang gipasinati nato sa Dios. Gipadadaan kita sa Dios og mga instrumento. Gipadadaan kita sa Dios sa mga inahan. Gipadadaan kita sa Dios sa mga tao na magpahinumdom kanato na diha sa gugma adunay paglaom. Kay diha sa tinuod ni gugma adunay pagpasaylo og sakripisyo. Mao bitaw mga igsuon, aduna katoy panultihon na akong gipangutana ganina sa first part sa atong humili, kung unsa ang imong gihigugma, mausab ang maghulma kung unsa ka nga klase na tao. Busa atong pamalandungan, unsa man gyud ang atong gihigugma. Kay ang atong gihigugma mao man goy magdala kanato ngadto duol sa Dios, or kung unsa ang atong gihigugma mao usab magdala kanato pahilayo sa Dios. Busa pamalandungi pag-ayo unsa man gyud object sa atong paghigugma. Mga igsuon, sa katapusan sa atong pagpadayon sa panaw, no, ang Ginoong Hesus nagbilin kanato na dili kita niya pasagdan. Tungod sa iyang dakong gugma alang kanato, iyang ipadala diha kanato ang Paraklito na maoy atong manlalaban, na maoy maghupay ug magtabang kanato. Ang maong Paraklito maoy magbugkos kanato diha sa gugma. Mao bitaw na bisan unsa man kalisod ang atong kinabuhi, adunay mga tao nagipadala ang Dios diha kanato aron mohatag kanato sa paglaom ug maghupay sa atong mga kagul-anan. Mao kana ang gugma sa Dios na dili kita niya pasagdan. Busa mga igsoon, magpadayon kita o magningkamot kita na sa kanunay musubay kita sa dalan sa gugma na gipakita o gipadayag sa Dios. Hinumduman nato na kung kita magpabilin diha sa pagsalig o pagtuo sa Dios, sa kanunay iya kitang giyahan. Ang Dios mipadala kanato sa Espiritu Santo na mausab ang instrumento sa gugma na maoy nagbugkos nato diha sa kalinaw ug maghatag kanato sa kahupayan. Kining tanan mahitabo lamang kung kita usab musanong diha sa sugo sa gugma sa Dios. Amen. O karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios. Gianak dili binuhat, usag kinaiyas sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao, tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay og gilubong, sa kitulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit, ug nigalingkod sa tuos amahan, ubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang kingharian walay katapusan.
Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapaysaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kita ngadto sa atong mangiluluyong Amahan, kansang anak sa Jesucristo may padala sa Espiritu Santo nganhi sa simbahan. Ug diha sa atong mga pag-ampo, moingon kita, Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga kaobispuhan, mga kaparian ug mga relihiyoso mapuno sa Espiritu Santo ug sa hingpit motubag ug motuman sila sa iyang mga paglamdag. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang mga Kristohanon mamahimong matuod nga mga saksi sa gugma ni Kristo dinhi sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sa tanang dapit, ang Dios makakaplag og matuod og apostolikanhong mga Kristohanon nga anda mo sangyaw sa ebanghelyo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga ang mga nagmando sa kanasuran magtinguha og maghago sa pagdalag hustisya sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Mag-ampo kita sa kinasingkasing sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Mag-ampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Mag-ampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Nga sila nga namatay diha kang Kristo, makaangko na sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, ihatag kanamo ang imong espiritu. Dios among Amahan, gipili mo kami aron mo ambit sa imong gingarian sa kaangturan. Hatagi kami sa kusog ug sa kaisog sa pag-agwanta sa among mga alantuson ug mga kalisdanan. Kay nasayod man kami nga pagabanhawon kami pinaagi sa makaluwas nga gahom ni Jesus. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawato ng ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo mulong tanuntangan ha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad nining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala maandam unta alang sa mga sakramento sa imong dakong gugma kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdayeg kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas dito sa cross, naghalad sa hingpit nga sakripisyo, nga mooy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo. Sa tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao, alang kanimo, aron nga gikan sa silangan, hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas og dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayi. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mamayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Agustin, Santa Monica, Santa Rita, San Nicolas ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Leo among Papa, si Alberto among Obispo, ug sa tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan, nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak, nga wala managikusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mupanguron padayon na sa imong gingarian ang imong mga igsuon nga nangamatay. Ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, pangayoon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kayusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan o panag-igsuunay. Mga igsuon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagagaw mong tunhay nga Dios nga nagtubos ka namo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo, padaghana dinhi kanamo ang bunga sa sakramento sa Pasko, ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangin alang sa mga inahan. Mga inahan, paliw ko ginuko ang inyong mga ulo. Ginoong Dios, gitandi mo sa gugma sa usa ka inahan alang sa iyang mga anak, ang imong kaugalingong gugma alang sa imong katawhan. Tan-awa nga maluluyon kining mga inahan, ugatagi sila sa kahupayan sa mga oras sa kaguol, ug lipaya sila diha sa ilang mga buhat alang sa ilang banay. Patalinghugi ang ilang mga pag-ampo ug bendisyoni sila diha sa tanan nilang buhaton alang kanimo. Himua nga makaambit sila uban kang Hesus imong anak ug kang Maria imong anahan diha sa walay katapusang kalipay sa langit. Kining grasya among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug ang panalangin sa makagaw nga Dios, Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo, mukunsa don ta diha kaninyo, ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Nahalad na ang misa, lakaw kamo nga puno sa gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Blessed Sunday and happy Mother's Day to all mothers.